Ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Minamahal kita. Laging aawitin pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Laging aawitin pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Panginoong Jesus, purihin ka. Panginoong Jesus, purihin ka. Okay, dalay gunog atong Ginoo. Salamat sa ating oras na. Kumusta ang matagusa? O may buntag ang tanan ning mga oras sa kamuntagon ang Ginoo magapadalangin. O ginaut ning mga oras sa kamuntagon nga ang matagusa kanato. Anak kanunay sa malipayon, anak kanunay sa
mabugnaw ang kabuntagon. Gani maoras sa ato na sang pamalandungon, ato na sang paminaw, ato na sad nga batiun ang pagkamay sa Dios ning maoras. Ning mapanahon na kumusta kamong tanan atong makaigtilaan, makaigsunan sa nagkadayang makanasuran. Kini atong nasudnong Pilipino, Luzon, Visayas ug Mindanao may sa kabuntagon. O sa tanan natong mga pinanggang makasilingan may sa kabuntagon, kumusta ang matagusan. Kutob sa mabot atong kahimanan may sa kabuntagon ning mga orasan. Ang Ginoo magapanalangin sa matagusan. At sa atong mga kaigsunan sa atong mga batch 94 may sa kabuntagon, kumusta ug sa tanan nga atong mga kaigsunan usab mga ginikanan sa kamagungit, kumusta uban sa ni Teacher DC. Kumusta kamong tanan. Ang Ginoo magapanalangin ning maorasa, hinaut nga ang Ginoo kanunay kauban, kanunay nga atong mapamalandong ning maorasa ning mapanahon na ato na sad nga pamalandungon ang pagkamay sa atong Ginoo, ato na sad nga hatagag pagtagad ang pagkamay sa atong Ginoong Hesukristo ning mga panahon na mga kaigalan, mga kaigsunan. Galang sa itong mga pagpanimbayaw pagpamusta sa itong mga minhalog mapilanggang mga kasilinganan may sa kabuntagon. Ato sa Vicente family may buntag kanyo na nung. Oban sa tanan nimong mga minahalog mapilanggang mga kabataan o sa tanan nga mga kabanay, kumusta ning mga oras ha? Inaot nga nakanunay sa malipayon o mabungahon nga kabuntagon ning mga oras ha? O galang sa tanan na itong magagsuran nga ito sa Antipino family. May sa kabuntagon nga ito kung si Waldi Angeliming. Oban sa tanan nga mga kaigsunan, mga kabataan. O sa tanan mga kabanay, may sa kabuntagon o ganito sa Lapinig family. May sa kabuntagon nga ito ng litaw at sa mga minahalog mapilanggang kabataan. O gatasap sa kitang family, may sa kabuntagon nga itong Armis Tipinoban sa tanan nga mga kaigsunan. Ato sa siniralang family may sa kabuntagon ng itong nanginday uban siyang pinanggang mga kabataan. Ako gatasab sa Bincula family may sa kabuntagon ito sa Birao family. May sa kabuntagon ito po ng Vilita uban siyang pinanggang kapikas. Uban siyang mga minahal nga mga kabataan may sa kabuntagon. Ako gatasab sa Villis family may sa kabuntagon. Ito sa Kang Romeo Rinaldo uban sa tanan nga mga kabanay, mga kaigsunan. Ako gatasab sa mga family may sa kabuntagon itong Ninggiging ni Sisal. Gatasab sa all family may sa kabuntagon. Gavalis family may sa kabuntagon itong Victor. Uban sa tanan nga mga kaigsunan. Ay new family nga itong ng Mitos uban sa tanan nga mga kabanay. Abang family nga itong Lolit Tata may sa kabuntagon. Natusab kong naninaram sa kabuntagon ug ngadto sa Ibarra family. May sa kabuntagon nga itong Royal Analisa uban sa tanan nga mga minahal nga mga kabataan. Natong Tersila ning Antonio sa tanan nga mga kabanay. Natusab sa Rapir family may sa kabuntagon nga itong Dario Ailing. Natusab sa Escobar family nga itong Dolores Mating. May sa kabuntagon itong Dagno Jigger Erlinder Terence Reigns. Natusab sa Yunan family nga itong Kang Legende may sa kabuntagon. Bulanta family nga itong Totoy Sosa. Beauty family itong Watsgil. Nawagan sa tanan ng mga kabataan o ganto kang Danilo Kamaktulan. Si Lucia family may sa kabuntagon. Kamayan family may sa kabuntagon itong Sandro Alma. Gatong Gumabon family. Gatong Noel Mantak family gatong Edgan. Elisa family itong ng Baby Love Labat sa mga kaigsunan ng Kasan family. May sa kabuntagon itong Mami Kumpasan family gatong Jojo. Ban sa tanan ng mga kabanay Kuno family. Gatong Vilma Cristopero ban sa tanan ng mga kabanay kaigsunan Rodriguez family and Palad family. May sa kabuntagon kumusta ang matagusan. Naot nga matagusan na kanunay kita. Sa malipayon o mabungahon nga kabuntagon ning maorasa. Noban sa tanan atong mga kaigsunan makasilian kutob sa mabuti atong kahimanan. May sa kabuntagon o welcome na tong programa. Morning Prayer Edition online coverage. Galang sa tanan nato mga kaigsunan sa nagkadayang mga dapit sa nagkadayang mga kanasuran mayo sa kabuntagon, mayong kahaponon, mayong kautuhon, mayong kagabion. Ang Ginoo magapanalangin sa matagusan. O sa tanan natong mga co-workers, mga SCAS community.
may sa kabuntagon mga anchorman, anchorwoman, may buntag kaning tanan ang Ginoo mga panalangin. Ang sa tanan nga mga kapastoran ang paggamit ning sa buluhaton sa Dios may sa kabuntagon kaning tanan ang Ginoo mga panalangin. Bansab sa atong mga ka-office mate may sa kabuntagon, may buntag kaning tanan. Ma'am Ansel, good morning, good morning. Ikaw lang Bansab sa atong o Diyos kanunay sa nag-viewing nga di nato paglaong panimbaya, attorney Roel Valero. Mayong buntag kanimo attorney uban si mong tibok panimalay. Sa tanan nga mga kaigsunan. Ikaw Good morning diha kanimo attorney Roel Valero. Uban sabs ni Ma'am Joy Bagtasos, mayong buntag kanimo Ma'am Joy. Sa tanan nga mga ka-office mate may sing kabuntagon kayong tanan ang Ginoo magapanalangin. Sa tanan natong mga ka-batch 94 nagkadayang mga dapit na kadayang makanasuran sa nagkadayang mga lugar suok nining kalibutan. Panalanginan kamong tanan sa Dios. Ang mga ka-batch 94 sa dapit sa Hingog City National High School. Mayong buntag kaning tanan ang Ginoo magapanalangin. Kay nanunay kita nga nagatingog diya sa group chat. Lagi sa pulong sa Dios. Good morning kaning tanan ang Ginoo magapanalangin ka Ma'am Susan. May sa kabuntagon kanimo diya Ma'am Susan ug sa tanan nga maga-viewing pinagi sa diha sa group chat ang Ginoo magapanalangin. Ug sa atong mga ka-church mate may sa kabuntagon ang Ginoo magapanalangin. Uban sa atong National President Pastor Alfonso John Bagas, may buntag kanimo Pastor John uban si mong tibok panimalay. Ug sa tanang mga opisyalis may sa kabuntagon good morning kaning tanan ang Ginoo magapanalangin kaning tanan. Og sa tanan natong mga viewers, listeners, may sa kabuntagon atong pagpanimbaya usab sa atong mga kaigsunan kang Mr. Bibi Rapabusan o may sing kabuntagon kani Mr. Babes ang Ginoo magapanalangin kanimo. Og salamat sa matod pa niya. Good morning, Pastor Elias, and to your family. Circle, God bless. Okay, salamat kani Mr. Bibi Rapabusan ang Ginoo magapanalangin Sister Wina Wing, mayong buntag Pastor Elias Lutang, God bless. Okay, Sister Julita Vice, mayong sing kabuntagon kani Mr. Julita uban si mong sign of love and Sister Marie Minoria. Okay, mayong sing kabuntagon kaning tanan ning mga orasa o gulso sa atong programa redactor mayong sa kabuntagon usab sa atong programa redactor Brother John Mark Gamlot nga kanunay sab nagapaningkamot alang sa kaymahan sa atong Ginoo ning mga orasa o may sa kabuntagon og sab sa atong niaging kagahapon aduna di ay technical error sa kaymanan sa atong programa redactor sa ilang kaymanan sa computer nga pagka sa power supply. Naputo lang atong morning prayer edition kagabon itong naging buntag. Salamat kay apoy another feeds nga madaganan kung adunay mga technical error. Kinanahilabihan kanindot makaigsunan mga pamagi sa Dios nga di nato matugkad pero sa diha na adunay pamagi ang Ginoo nga din ipadayag sa matagos sa kanato. And also, Mr. Lia Maputol, happy bing kaning Mr. Lia Maputol. Yung mga orasang sign of love. Okay, salamat kaning Mr. Lia Maputol and Marie Minaria. Sign of love, may buntag kaning Mr. Marie Minaria kan Mr. Lia Maputol nga blessed early morning prayer edition online coverage. Good morning po, Pastor Elias Lutawan family. God bless everyone. Okay, salamat kaning Mr. Lia Maputol ang Ginoo magapanalangin kanimo ning mga orasa. And also Mr. Abigail Maputol matapa isang mapapalang umaga po sa inyo Pastor Elias Lutawan sa lahat ng viewers also morning prayer edition online coverage. God bless us all po. Okay, maraming salamat Sister Abigail Maputol ang Ginoo magapanalangin kanimo ning mga orasa. Yan ka mga active mga kaigsunan atong mga orasa o ka-active kabihan pagkadaghan kaysa mga komentoy na nakanindot mga kaigsunan tungod kay anak ka mo kanunay nagasunod nga atong buluhaton manangay na mga kaigsunan mo nga o kung malipay man kita nga dunay duha ka mga viewers isa labaw na gid malipay kung daghan ang mga viewers and also nga daghan mapanalanginan nga daghan nga makaduol sa tilan ngadto sa Dios ug daghan kita nga mumarcha padulong sa kaluwasan nga gihatag sa Ginoo. Kay nana makaigsunan mo pinaka-purpose nato nga kitang tanan nga makabaton og kalipay, makabaton og kalinaw, makabaton og tinud nga
padulnganan direksyon sa kinabuhi. Kaya kung kining atong programa kung murag entertainment lang ni magbiya na ta kay hilabihan matapasuban nga makalangan sa panahon, pero tungod kay ingon ang pulong sa Dios may kahigayon kagulay sulti ang pulong sa Ginoo. Manaway katarungan sa usa ka magwali nga di sugilon ang pulong sa Ginoo tungod kay nagdala kini kaluwasan sa mga tao. Muna usa ka importanteng bahin nga ang pulong sa Ginoo sa usa ka tawo. Muna nga ni mga panahon na makaigsunan usa ka mo nga hindi panalaginan sa Dios, usa ka mo nga gusto sa Ginoo nga madasig sa kanunay. Katong pagkanakalagad ning mga panahon na sinugdanan pa nga moalagad kita sa Ginoo. And also kang Sturgis sa Torigo sa Mato, praise God, a very blessed and wonderful Thursday morning kaning tanan. Dear Pastor Elias and to all of viewers, keep safe always. Everyone and God bless us all. Every gising is a very big blessing. Pagkanindot mga kaisanan, happy being there kanimo Sister Gisa Torigo sa ang ginamagaparan kanimo ning mga orasa. And also kang Tony Reclusado Aquino. Happy being there kanimo Brother Tony. Padalanginan ka sa Ginoo. Pabansi mong tibok panimalay ning mga orasa kung asa mong kadapit ning ansok sa kalibutan. Padalanginan ka sa Ginoo. Bansi mong tibok panimalay. And also kang Abigail Maputang sa iyong sign of love. Salamat kani Mr. Abigail o kang Mr. M.M. Olapi sa iyong sign of love. O may ngayon sa kabuntagon kanimo. Diyan kanimo Sister M.M. Olapi. Panalanginin ka sa Ginoo sa imong bansong partner karon. O diyan sa kinabuhi. Matagan ka nun ay sa kusog kabasko. Labaw sa tanan malipayon ug malinaw. Nga kinabuhi diya sa pag-alagad sa Ginoo. Panalanginan sa Ginoo. And also kang Sister Dina Pakamo, happy being kanimo Sister Dina Pakamo. Kumusta diha kanimo? Kay maorasa. Murag dugay-dugay na gid nako kaw na ka. Junggi monitor Sister Dina. Panalanginan ka kanunay sa Dios. Pagatagan ka kanunay sa Dios sa kusog kabasko. Sa imong mga pagpanarbaho diha sa laing kanasuran ning mga orasa. Pagatagan og dugang kalipay sa kinabuhi. Na nakanindot mga kaigsunan nga malipahin kitang malagad. Also matod pa praise God. And also kang Pastor Danilo Timario, may bunta kanimo Pastor Danilo. Atong kasamtangan board of trustee. May bunta kanimo Pastor Dan, kumusta bansi mo butan ug mapinalagawan usab nga kapikas. Pastor Aileen Timario ning mga orasa. Good morning kanimo Pastor Dan ug bansi mga kaigsunan nato sa Los Banson Hasaan, Misamis Oriental. Good morning kaning tanan diyang dapitan. And also kang Pastor Aileen Timario sa sign of love. Okay, salamat kanimo Pastor Aileen Timario ang ginamagapanalangin og malipayon kamo kanunay nga magapadayon sa buluhaton sa Dios. And also kang Brother John Villamor sign of praising happy being kanimo Brother John. Labihan kanindot mga kaigsunan kasing-kasing sa mga kamot nga mahinatagon. Labihan salamat kanimo Brother John. Isad magpaulay si Brother John alang sa buluhaton. Labihan kanindot mga kaigsunan ang ginamagapanan kanimo Brother John sa imong tanang pagadapatan sa mga kamot. Panalanginan sa Dios og sa imong pagpaningkamot o pamasada panalanginan kanunay sa Ginoo. Ano sa kumayon kabusan sa banto? Matupan may buntag Pastor Elias og sa tanang viewers, God bless everyone. Okay, salamat kanimo Sister Mail kabusan sa banto ang ginamagapanan kanimo ning oras na panalanginan ka kanunay sa atong Ginoo. Also kang Sister Amy Tampos Kanan. Matupan may buntag Pastor Elias og sa tanang nimong panimalay og usab sa tanang mga kaigsuonan sa Ginoo. God bless us always. Labihan kanindot mga kaigsuonan, happy being kanimo Sister Amy Tampos Kanan ang ginamagapanan kanimo ning mga oras. Also kang Sister Vivian Solid Toyor. Matod pa niya happy morning sa tanan. Kanimo sa Pastor Diaz uban sa imong pamilya o sa tanang mga kaigsunan ko diha sa Ginoo dalaygon ang atong buhi nga Dios sa tanang panahon. Praise the Lord. Hallelujah. Okay, salamat kanimo Sister Vivian Solid Toyor ang ginamagapanan kanimo ning mga oras sa panalanginin ka kanunay sa Dios. Nga sa mga nahimutang ning mapanahon uban sa imong tibok panimalay. Sister Marcel Kapot, happy being kanimo Sister Mars. Tumay kaigsunan ana sa Japan ning maorasa panalangin sa Ginoo ning maorasa ang ginamagapanan kaning tanan ning mga panahon na. Also kang Brother Nestor Olapi, happy being kanimo Brother Nestor. Sa imong tibok panimalay uban sa imong buotan mapinlanggaw usab nga kapikas.
Ginoo magapanalangin uban sa simong gipial sa Dios nga panginabuyan video glass supplies and services. Ang Ginoo magapanalangin uban sa mga empleyado, mga customer, uban sa mga kaigsunan ug mga ginikanan gani mapanahon na usab. Kauban sila nga nagapataliog sa pulong sa Dios. Ang Ginoo magapanalangin ug hatagan kanunay sa malipayon ug mabungahon nga pagpanginabuhi ning mga panahon. Sabaw sa tanan, ang pulong sa Dios kanunay mapatalingog para kitang tanan kuyog sa marcha sa kaluwasan. Hilabihan kanindot makaigsunan. Nanulso kang Brother John William. Good morning, Pastor Yosef. Og sa ministry nga gipiel sa atong Ginoo sa imuha ingon man sab sa tibok imong pamilya ug sa tanan natong mga ka-churchmate ug sa mga kaigsunan. Happy viewing everyone. God bless us all. Okay, salamat kanimo Brother John William ang Ginoo magapanalangin kanimo ning mga panahon. And also kung Brother Arlando Yorbel Sierra. Adunay siya gipang lanog nga kahimanan dito siyang dapit. Ay mayong siyang kabuntagan sa itong mga kaigsunan diha dapit sa Morosel sa Burmisa, Misarindahan. Itong mga kaigsunan to your family, Lazarino family, Sister Jima, Brother Arnold, o sa mga Gamlot family, o sa mga Uy family, ito kang Charlene Geraldine, kumusta uban sa mga ginikanan mga kaigsunan, may siyang kabuntagan. Also nga matod pa ni Brother Arnold, matod pa niya mayong buntag, Pastor uban sa imong pamilya, ug sa mga viewers dalaygon at tubuhi nga Dios. Amen. Okay, salamat kanimo Brother Alan Toyorbel Sierra. And also kang Sister Marcy Capo. Ato pa may buntag sa tanan ingon man kanimo Pastor Lutaw sa may tibok pamilya. Dalaygon ang Dios so walay katapusan. Okay, salamat kanimo Sister Marcy Capo tatong kaigsuonan diya karon sa Japan. Kumusta kamong tanan atong makaigsuonan sa Japan. Also kang Sister Imi Tampos Kada. Atot pa hindi tayo magsasawang purihin ang Dios. Hallelujah. Sakto gid mga kaigsunan nga di kita mapura nga kanunay modalay ngadto sa atong Ginoo. Also ato kong Brother Tony Reclusado mayong buntag Pastor Elias Lutaw and family. God bless us all. Okay, salamat kanimo Brother Tony Reclusado Aquino. Panalanginan ka sa Dios ning maoras sa kanunay ang Dios magauban kanunay diha kanimo. And also kang Lara Flore Pileres Songkelo. Kumusta kanimo Sister Lara? Kanunay panalanginan sa Dios ang tanang mga buhat sa mga kamot o guban sa mong tibok panimalay panalanginan sa Dios. Happy din kanimo Sister Lara uban sa mong mga kapamilya. And also kang Sister Jennifer Tan. Good morning Pastor and God bless everyone. Hallelujah. Okay, salamat kanimo Sister Jennifer Taps ang Ginoo magapanan kanimo tibok panimalay panalanginan sa Dios. And also kang Sister Joy Ranslow. Good morning to all viewers and listeners and God bless us all. Every new day is a big priority of God's loves. Hallelujah. Hilabihan kanindot mga kaigsunan. Salamat kanimo Sister Joy Ranslow ang Ginoo magapanan kanimo ning mga panahon na uban si mong tibok panimalay. Og matud pa ni Brother Tony Reclusado Aquino sa tanang viewers mayong buntag. God bless us all. Okay, salamat kanimo Brother Tony Reclusado Aquino. Panalanginan ka sa Ginoo. Also Sister Mary Tarapalang nga happy being kanimo matud pa good morning usab kanimo Sister Mary ang Ginoo magapanan kanimo. And also kang Sister Marilyn Burido Tanasas. Matud pa good morning Pastor sa tibok Kahas community. Good morning sa tanang mga viewers. God bless us all. Kasalamat kanimo Sister Marilyn Bereno Tanasas ang Ginoo magapanan kanimo ning maorasa ning mga panahon na kanunay ang Ginoo magkauban sa mong tibok panimalay uban sa simong buta na pinalanggaon nga sa mga kapikas Brother John Tanasas uban sa mga kabataan. Ug sa itong makaigsunan diha dapit sa Baybay Luna uban ni Pastor Carlito Biore may buntag kaning tanan. Ug sa itong nanang makaigsunan good morning kaning tanan. And also kang Sister Amila Nitz, happy din kanimo Sister Amila Nitz. Good morning uban sa itong mga kasistiran diyang dapitan sa imong nahimutangan karon panalanginan sa itong panalanginan kamong tanan sa Dios. And also kang Sister Julita Vice, matupay good morning familia, ilabi na sa akong mga anak, happy trip ang Ginoo pag-aampingan mo sa inyong paglakaw padulong Manila. Ginoo ikaw ang mga mag-amping sa akong mga anak, ginubanan sa akong pag-umangkon. God bless always. Happy trip. Again, salamat sa Ginoo. Okay, salamat kanimo Mr. Jolita Vice ang Ginoo magapanalangin o ning mga panahon na kanunay proteksyonan sa Dios. Ang mga kanakan, imong mga anak sa padulong sa Manila ang Ginoo magapanalangin proteksyonan kanunay sa Dios ning maorasa. Hallelujah. Og salamat kanimo og also kang
Og dalay ko natong Ginoo, salamat sa tanan nga mga kuan, og dalay ko ng Ginoo. Dahil sa'yo, lahat ng kasalanan pinagsisihan ko. Adal so kang Sister Mary Tara Palasima. Patod pa niya glory to God, maayong kabuntagon Pastor Diyos Lutoban sa imong pamilya o kanimong Brother John Mahugkamnot o sa tanang viewers. Okay, salamat kanimo Sister Mary Tara Palasima, kang Ginoo magapanan kanimo ning mapanahon na hatagan kanunay sa Dios sa dugang kalipay sa Dios pagalagad sa atong Ginoo. And also mga mayong kabuntagon sa tanan natong mga kaigsunan sa nakadayang mga kanasuran. Good morning kaning tanan. Og ni mga oras ang makaigsunan, mag-ampo kita alang sa pagsugod niya itong bulaton. Kanimo labing gamahanan sa limbahon nga Dios walay katapusan. Salamat kay Ginoong Dios ni mga oras nga ikaw may sa kinabuhi. Imo kaming gitagan kudugang kusog kabaskog sa mga panglawas. Imo kaming gibuligan, imo kaming gitabangan. Salamat Ginoong Dios nga imo kaming gimata ni mga oras sa kabuntagon nga diin maayong kondisyon sa mga panglawas. Utang na mga anak kanimo itanan ang among kinabuhi. Busa kanunay kami nagmasaligon diha kanimo. Ikaw magatabang ka namo samtang Ginoong Dios nga mapulong og ang mga kadaugan nga isa-isa simong mga kanakan panalanginan Ginoong Dios nga kining tanan makapalipay makapadasig sa matagusan. Ikaw magabulig magatabang ning mapanahon na Ginoong Dios tabangan mo kaming tanan nga samtang kami makapadayon diha sa pag-alagad nga kanunay kami safety simong gamhanan kamo ug ning mapanahon na Ginoong Dios nga asa man ang matagusa sa mga kaigsunan gimong gipahimutan. Ikaw kanunay magalipay, ikaw kanunay magaproteksyon sa matagusan. Pasalamatan ikaw, pasidunggan ikaw. Imo ang kamayan kadungganan, suray katapusan. Pinagisim gamhanan ngalan sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, dalagon na itong Ginoo. Salamat ng mga orasa. O galang sa tanan itong makaigsunan nga kutob sa nagasunod niya itong bulaton ng Ginoo mga panalangin o ay inyong kalimti sa pag-subscribe sa itong YouTube channel tungod kay nga itong bulaton. Ana karon na-upload na pinagi sa YouTube channel. O nanatay YouTube channel nga na tungkuan ng Morning Prayer Edition online coverage page o kaya sa YouTube channel. O kanang link niya o muna yung tusloka kanang link sa nga blue o sa ubos na ng i-post sa Morning Prayer Edition online coverage kanang please subscribe our YouTube channel, then click ninyo kanang link diha and then subscribe dayan para hindi lang kay dipinagi sa Facebook page, dipinagi sa YouTube channel, ma-replay sa itong mga YouTuber makakita usab sila ug makapamannaw, makapatalingog sila sa pulong sa Dios. Kaya ang tanan gusto magit sa Ginoo nga dili may nasinti sa pulong sa Dios para ang tanan makakabot sa tinod nga kalipay nga kanang gisad sa Dios nga kinabuhi nga walay katapusan. Nanakanindat makaigsunan og happy viewing ato kang Sister Ian Howard. Happy viewing kanimo Sister Diane. Kaban si mong tibok panimalay panalanginan sa Ginoo kanunay. Kaban si mong cute usab nga anak. Ang Ginoo magapanalangin kanunay ning mga orasa. Og ato na sad nga patalinghugan ang pagkamay sa Dios nga ning mga orasa mga kaigsunan mga kaigalaan nga mga pagpasalamat, mga pagpasidungog sa atong Ginoo pinagi siyang alagad og happy listening sa atong mga kaigsunan dapit sa bulwa Cagayan de Oro 7. Asa na himutang atong testifier karon Sister Rita Llames uban siyang butan mapinlanggaw na sa mga kakapikas Brother Melchor Llames nga din ana kanunay nga nagmaligunon diya sa pag-alagad, malipay nga nagapadayon sa pag-alagad sa Ginoo bisan sa daghang mga trial sa kinabuhi apan ning mapanahon na malipayon sila nga nangalagad sa atong Ginoo. Inana kanindot makaigsunan og may buntag sa atong makaigsunan sa bulwa masilingan ni Brother Melchor mga pag-umangkon mga kapamilya, mga Llames family and mga Mira family. Good morning kaning tanan kutob sa maabot nining kahimanan o sa tanang mga share sa itong makaigsunan kamong tanan kitang tanan panalanginan sa Dios ning mapanahon na makaigsunan mga kaigalaan muna nga ning mapanahon na makaigsunan ang atong mga usa ka live testimony sa atong igsoon nga pinaagi sa pag-alagad sa Dios malipayan sila nga nagapadayon sa pag-alagad
Anak karon sa pikas linya nga atong igsoon Sister Rita Mira Llamis nga magpamatuod sab sa pagkamayo sa atong Ginoo, magpamatuod na sab nga din ang Dios gayud nagpabiling maayo, nagpabiling nga nagapamuot silang kinabuhi. Aniya karon si Sister Rita Mira Llamis, may muntag kanimo Sister Rita? Nagbuntag. Okay. Nagbuntag po sa Elias. Okay, padayon Sister Rita, padayon. Tanan sa mga viewers. Nagbuntag, may hapon, ang gabi sa tanan. Ito sa gawang lang nasod, may hapon, ang gabi. O, salamat sa ikaduhay gayon, naghatag ni Pastor Elias ako na mag-live testimony. Salamat sa Ginoo. Kung kadaugan na igsoon, naitabo niya itong 1998. Sa diyang akong anak kaduha, first year high school pa po siya, na kanya yung mga bata na kung wala klase, ang ilang trabaho na, murang paglaag-laag ban sa mga kauban, kababata niya, mga parinti, niya. So sa among dapit, sa among balay, na among mga kalubian na napita, niya ang mga bata lagi, paano nga magduwa-duwa, niya makita o kung sa'yo kaibgan nga mga pagkaon, nakita sila ka ng mga kumaan sa lobby dito, niya, mga ibo ko lang sila, niya, sa ilang mga kauban, siya ra ang kuan ka ng dako-dako. Kayong yanggat siya mga kauban nga, iya, saka umutong niya, niya, simple ka ng, siya may dako, naglisukot siya o saka ulubi. Ayun. Anong unsa pag di mo gud siya hanang gud sa unsa pagsaka sa lubi. Muna nga bisan to di siya banog sa kaulubi, bisa ka gid siya tungod sa panggat sa mga parintim mga kauban. Muna sa pagsaka ng lubi. Nahulog siya kay patong man siya dito sa kanang patong man siya dito sa kaning palwa. Yang palwa kay pagtungtong sa palwa kay nahulog ang palwa na dito po siya uban po sa palwa pagkahulog. Nahulog siya nga. Wala mi atong panahon na wala mi dito kay ako sa merkado na iya kong papa na pula trabaho na mutong gantuan ko sa iya mga kauban nga nagsaba sa ko nga anti si Orlan nahulog sa lobi niya ako unsa kong kulba sabi na akong kanang kulba kayo niya yung dili ko sa balay nagdagan ko ikabad og dagan niya murag kami na ako magtunog sa kanang kalsada sa akong pag sa akong kulba ba nagmo kulba na panahon na niya. Pagbutan ko dito sa kanang balay sa uyon, kaya mas kasada lang ang bata nga nahulog lugar. Nagabot ko dito. Nung siya nga, ginawa. Gusto ginawa ang bata dito kay huwag nga sa kasakit, kung sa makang bata kaya di ka ginawa. Muto nga, grabe yung tagpuban mo ito na. Namang dala mo siya sa kanang hospital. Among dala sa hospital, kaya di masag ginawa. Muto nga, kanang sa hospital, oxygen to siya. O nga, muto nga, kung tagtapuan ito di ay, dunay, nabalik to yung abaga. Nga, muto nga, paano to, pinahan siya, dito, stilis iyang abaga, stilisan siya, nga, ito nga nagawas na mo sa ospital, kanang, nanamis balay lugar, nanamis balay, bilang kasi mana anto, nga, kanang, nag-istorya sa kumbana nga, katong panahon na, nahitabo tong kanang, pagka-disgresa sa bata, kay hilabot na wag ka ng butang na yaman, hilabot na ka ng butong ba, kung sa labi ba nga dili amo ito nga, kanang murag leksyon bitaw, kung nagpamatapod sa among una man na, ito nag-ampo miskino, yun siya, mag-ampo tas ginoo nga, mga yutaw ka ng kuan, mga yutaw, yuta nga ay pinakabukuan sa labi, kaya ang panahon, ang gusto ang mga bata mo kaon sa labi, na ay amuan para makuha, hindi na sila magpahilabot sa lain nga punuan, ito nga, nag-ampo mas ginoo ka ng panalangin nga, sa gamay na nga luti, Lord na naay pumangsabi ka ang mga bata, lugar yan, hindi na makilabot mo na nga. Kaya po mas ginoo niya, pumunta po sa ginoo, kasama tanong ginoo, papaabot kami sa ginoo, ano saan ihatang lugar pa ang pangay sa iyaha. Muta nga, pagkaabotan sa 1998, ito siya naitabo ang bata, umisgata siya, pagka year 2000, gihatang mas ginoo sa among pangayo nga kanang looting na ay kung sa lubi, tuod na ay looting at sa ginoo na agis na sa kalsada, kaya na ay lima kapunuan nga lubi. Dito ba gusto ginugin ang mga pag sa iyaha. Kanya,
kuan pag mison sabi kay ang ginawa mison kay nagis na kasada unya katong luti nga gi ngamong napalit di pagid ni ang nabugatan ni kay gipa-installment ato sa tanang tag-iya sa yuta gaan-gaan lagi ang pamagis Ginoo nga nagamaton yung tulong nga itong yuta nang tapos pasalamat sa Ginoo kay ato bitaw atong kita mo sa akong bata among bata lang nga nahulog siya ayong tanga sakit kaayo kay kuan ba kanang may gani kay ang Dios nagasipit po siyang kinabuhi katulong abaga nga nitabo sa ito nabalik nga abaga unya atong hitabo ang may gisuon kayon tanga kanang disgrasya bitaw nga disgrasya unya kanang pamaagis Ginoo bato siya nga ngatay hitabo karon ni magapangay sa iyaha magsambit ni sa iyaha unya man ato gisuon kayon tanga sa mata ko sa kabutang ang Dios nagbuhat og maayo kay katong panahon ato gisuon no kanang hitabo tong bata pero kanang man ato panalangin kay naka pangayos Ginoo og kanang kuan kabutang yuta nga naay lubi nga kay ang mga bata lagi gid siya makapangabot sa lain nga kung ang sabi kung gusto sa mukaon nga nagtabok to siya pero panalangin pa ang luyo man adto panalangin kay imbis kay kami gid wala kami sa kung pinabuhi pero nakabaton niya itong anang luting kitang sa Ginoo sa amo man ano pa yung so nga pag ipanan sa Ginoo sa amo is noon kay magka 2001 ano pa gatang sa Ginoo sa amo ubos atong luting nga among napalit mas daghan pag ang punuan sa labihan gatang sa Ginoo mas daghan pag kay abot man to mga hapit na mga 50 plus mga tulobi ang gatang sa Ginoo atong sa ubos na atong 2001 nang to dagawat ng primero panahin sa Ginoo sa amo at wag sa among paghangyo niya 2001 na po gidukan sa Ginoo nga panalangin mga samat sa Ginoo kay samat tagos ng nagbuhat maayo unya mong pasamatan ang Dios ni ang tanan kay siya ginatubag sa tanan ng mga paghangyo sa iyaha wa kasali sa Ginoo unya sa matagita mo sa atong pinabuhi ang Diyos kayo nagpanalangin tatagid sa mga pamaagi mga kasabaran bisan pagani sa amo atong atong year 2020 grabe nga ang pagsulay kay sunod unya o daman mo nga pagsulay nga kay kanang di ba bitaw dahon nga problema kay kanang kapaminaw na mo na plasta na bitaw mi plasta na bitaw mi kay katong mga panahon ng kanang problema kanang mga pabiklan bitaw na siya nya kanang peace fund bitaw na nagahon namin ang kanang kuan na siya na plasta na mi kay tungod siya na may among kapunungan ani punuman sa mga farmers diyan na mga taga peace fund nya may madahon nga 2005 pa man taon na siya na timan nya Gawas pa na, daan na sa iman sa uyuan sa umbana niya. Amo lang na transfer sa amo na 2005. Nga, may magdahom nga, nari problema, iabot ng year 2020. Unya, nga pag yung kaatpang anak may isuon, Pastor Leslie, kuhan ka ng, pamitaw ka ng mga sapian. Mga sapian niya, sa may amo, wala may amo, kawas sa Diyos sa among huktan. Nga, abot ang panahon nga, itawag si, ang kumbana dito sa barangay. Unya, wala ba mi kanang kay wa man bitaw yung mga mi kay balo nya wa mi kwarta nya kato ang atbang sakitan kayo nya dunas kay kagahom pero sa matus Ginoo kay before sa kapitan before ni magawas siya sa balay kanung sa barangay hall kuan siya kan mag-ampo is Ginoo na ang tagan sa Ginoo kaalam sa iyang pagpanulti nga unsa iyang papanubag ang pangutana dito sa tanang sa barangay nung sa matpis Ginoo kay ang Dios ginapahilo na sa mga pulong kay paabot niya sa balay pag-ulit sa barangay unsa nga sa matpis Ginoo kay tanang plasta dito sa Ginoo iyang papanubag tanang dagan sa Ginoo alam niya ang mga bahin kay tungod kang nabukoy na sa ilang party kang Star Frida ba nga kay tabok ang pastor sa una nga si pastor Mulakaw basta na problema nga igatuan ni pastor nga gan kanang balik ko sa pagampo kay anak nila ko siguro muna nga sa ako ng kabahin pag nakaw ng tampan na sa barangay pag-estimate na ko nga sugod na ilahang kanang pag anak ilahang kanang tawag nila kung ba kanang isulahan dito sa barangay magwansad ko kanang ako simton nga sugod na sila mag-ampus Ginoo nga kanang
Tapos yung paubanag sa ambong mga taan sa inyong kaalam, na makastulpis siya nga saktong papanulti, pagmanubag siya nga saktong pagkudan sa tamang Ginoo, mapahilo na ang mga pulong ng magawa sa baba nga kanang mo kami to kanang kahayag ang iyang kaatbang nung sabat sa Ginoo kay sa pinantanan mag-iyang nga kanang kining problema ay sa unsyon kaayo to pa duwan ka tawo ang tawag sa iya. Masamat ko sa Ginoo kay ang Diyos kay nagpanalangin niya kanang ito kanang bukat mo na siya mag-isuon no kay Berdiles no Apostol Elias no bukat niya kanang problema niya apan kay wa man talang kanang pan binura man gyud unang samat sa Ginoo kay matalan niya kalinaw mag-ampuni sa panahon sa devotional sa gabi sa buntag amo lang i-appeal sa Ampos Ginoo nga kanang atagan kalinaw subaran sa problema anong nakita niya panahon bitaw nga kanang kuan kanang manglaba ko itpos labanan amarandong usa kaayo sa Ginoo sa una ganina problema sa akong anak pag-aro niya sa lubi ito bang kasi nung amo mapuhan sa iya ha niya karon po nga na problema mag-abot kanang pasay ko nga ang Diyos sa mong tumag sa among mga puhan sa iya nga katagal kasubaran ang mga problema ng mga panahon sa malama ko sige umangnon sa Ginoo kay ang kalinaw sa Ginoo magahantag sa among kasing-kasing kay mga blessing mga counter blessing kay aron ang kanang malinaw tayong kasing-kasing ya muna na kong mamalangos Ginoo sa mga panalangin nga among dawat kan sa iya ha muna nga bisag ang laba magsige tulok ang luha kay akong ihapon among panalangin sa Ginoo sa among wasok na pasugod sa among kanagat antod karon nga mamanak ko ganang ang labaw man paghilak ya makahilak ko tungod sa kayas Ginoo pero nagditayan ko sa kalinaw sa kasing-kasing na katong problema nawala to nag-aanak ko kasing-kasing sa panahon nga mag-recall bitaw ko sa mga panahon sa Ginoo sa mga tubag sa Ginoo sa among ang naplano sa iya ha sa man sa Ginoo kay di gid nato kabayran ang kayo sa Ginoo sa atong nabuhi sa tanang panahon maigid siya bisan pa ning panahon karon di ba ang kanang sa kaning panahon karon nga mga lisod ang tanang naglisod ang panahon karon pero salamat sa Ginoo kay pag niya pasagdi sa tanang panahon ang Dios ng panalangin sa material nga bahin kan financial bisan pa sa ospital na hosta sa ospital nga bahin nga kami karon para mi sa among pag-anad sa Ginoo bang sa timong pamilya ako bisa matangkot ang Ginoo kay sa una sa unang pagtawhito pa sila lampo mis Ginoo nga ilang pag-anad sa Ginoo magtinuod sila o panahon nga mamingit sila magkabaton sila partners sa kinabuhi kung nga kanang ripod sa ilang nga malagad sa Ginoo kay ang walay problema kay lisod kaayo kung ang kanang mamingit akong bata nga di bitaw magtutuo ang mahimong partner lisod man kaayo pud dadon unya agi kapag kanang dagko ng problema kay imo pang magpan pa ka mag-adjust pa ka pero mas mahimong tong anas Ginoo kay ang kasnabot kung na may mga problema may ang pinabot kay ang Dios naman sa inyong kaliwala ano nga samat sa Ginoo sa iyang kaayo ang panahon na ang Dios gyud nagatubag o nagasupply sa tanan ng kinahanglan o ning taknasag ng tagon akong pasmatan ng Dios ang tanang kalubanga kadungganan iya sa pangbuhay Dios mao ko Pastor Elias. Okay mga pagpanimbaya, pagpangamusta nimo sa timong mga minahal sa kinabayog sa tanong mga kaigsunan, Sister Rita. Ang kusang panimbaya, ang tanong kaigsunan sa lokal sa Oswagan, ilabi na kang Pastor Basahan, kang Sister Freda. Gatuhan kong gagaw ni kakumpana to sa Kuwait, si listing nga labi, nag-text ako karon nga nang unusto niya, inanak ko siya nga magtanaw sa live streaming karong nga buntag kan listing nga Navi o bisan pa sa kumisuon to sa Cebu
sa Bohol, sa Manila. May buntag sa tanan, sa tanan gid nga nagtanaw karon sa live streaming, may buntag sa inyong tanan. Kung sa imo parehas tapos sa imo kay mo ikaw nagpunaan mo ang programa. Okay, salamat kanimo Sister Rita sa kaygayon nim gihatag ipakigbahin nato sa tong bulaton. Ang Ginoo magapanalangin diha kanimo. Okay, dalay-gurog natong Ginoo. Salamat sa atong igsoon Sister Rita Llames nga ning mapanahon na makaigsunan nga do nagapaningkamot usab diha sa pagalagad sa atong Ginoong Hesukristo. Og dalay-gurog natong Ginoo. Salamat. Kanimo ang tanan, gibuhat mo ang langit ug ang yuka. Mga butang ning kalibutan, hinubdan ka. Ug ang kinabuhi, kasagikan kanimo. Okay, dalay-gurog natong Ginoo. Salamat sa kaygayonan usab nga gipakigbahin sa atong igsoon Sister Rita Mira Llames. Nga din kanunay gyud maayo nagpabiling maayo ang Dios sa kinabuhi sa matag usa kanato. Nga taliwala sa daghang mga gimbuhaton mga problema pero ni mapanahon padayon gihapon nga nagalagad sa atong Ginoo. Inana ka hilabihan kanindot mga kaigsunan ang pakinabuhi nato diya sa kinabuhing Kristohanon. Nga nining atong nahibilin nga kinabuhi, atong alagaron ang Dios, atong pasidunggan ang Dios sa tanang mapanghitabo sa atong kinabuhi. Inana hilabihan kanindot mga kaigsunan mo na nga diya sa pagkinabuhing Kristohanon, dili ka magmahay, dili ka nimo nga mahimong kamahayan sa imong kinabuhi kanong ni mapanahon nga usa ikaw nga nagalagad sa Ginoo. Inana kanindot makaigsunan ang pagkaway makaigsunan nga taliwala sa daghang mga problema, taliwala sa daghang mga kasakit sa kinabuhi, pero ni mapanahon ang Ginoo gyud nagpabilin nga naghatag kanatong kalig-on kadasik. Testify sa atong igsoon nga din sa unang kapanahon anagit sila sa ilabihan nga kalisod sa pagpanginabuhi. Nga din ang ilang anak, nga din tungod kay wa man sila punuan nga lubi, ang mga bata palagi kuyog sa mga barkada nakakitag lubi una nga itistingan og katkat tungod kay di lagi mga katay sa lubi. Dito ni patong siguro sa palwang nga laya ug dito nahulog ang bata ug mohinungdan nga naka una sila nga dino makabaton unta mig luna nga dili na makapanguan akong anak sa laing lubi. Okay, basta bata o pagtan-aw niya nga nindot man siguro kaon ning sunod sa butong gitistingag kat ug hangtod nahulog Ginoo. Amo na nga diya sa mga panghitabo nga himong pagtulunan o kung aduna kay mga pangandoy tinguha nga itugyan nimo ngadto sa Dios ulag nag-ampo sila sa Dios og sa diha nga nag-ampo sila sa Ginoo ulag gihikaw kini sa Ginoo gihatag sa Dios ang mga butang nga mas daghan pa sa ilang gihuna-una hantod gihatagan paglaing silang mga luna nga karon nga daghan na kaayo mga punuan sa mga lubi. Ilabihan kanindot mga kaigsunan. Muna nga diha sa pagsalig ang dili makaya sa imong kapas sa imong kinabuhi adunay Dios andam sa pagtubag sa tanan nimo mga dangoy-ngoy yang ungo sa imong kasing-kasing. Muna nga inana ka nindot mga kaigsunan nga hantod ni mapanahon diha sa pagalagad sa Ginoo daghan kay mga templada sa atong kinabuhi. Dili lang kay moalagad kag Dios nga
murag kanang imong mo latas-latas kaning ibabaw sa kalibutan, murag kanang matod pa sa ubang pinulungan nga nagbayhon-bayhon ba, kanang murag baliwala lang, kanang murag lakat nga murag wala lay nahitabo. Lakat kita ning kalibutan nga daghay mga templada sa kinabuhi, daghay mga agatong pagagian, natestingan ka kung asa na ba kutob, unsa na ba kalawom ang imong foundation sa pagkinabuhing Kristohanon. Muna nga yabot ang punto nga doon na silang mga problema ning mga panahon nga pagsukod kung asa ba kutob ang ilang pagsalig ngadto sa Dios, pero kanunay sila nagmainampuon ngadto sa atong Ginoo. Muna sa balang kasulatan nga adunay usa ka nakita dito nga hilabihan pag adunay lawom nga relasyon ngadto sa Dios, pero gitestingan ngadto sa mga kauban usab nga mga opisyal, pero sa dihang gitestingan wala na lisan, wala nila gikabalak, iwan niya kikabalaki ang mga problema, kundili ipamatud-an niya nga ang Dios nga gialagaran tinuod nga motabang sa adlong sa kalisdanan. Muna ilabihan kanindot mga kaigsunan, muna nga sa dihang naghimog balaod nun nga dili na pwede mo simba mo alagad sa lain nga mga Dios, gawas kato ilang gituhan nga mo'y gusto nilang ipasimba sa tao, pero nagpabiling likon, nagpabilin nga wala nahimong natandog ang iyang pagsalig ngadto sa Dios. Inablihan pang lawak, pultahan, bintana, tambuanan para gayud katong mga tao nga gusto nga testingan ang katakos sa pag-alagad, makakita gyud. Di na sila pwede nga mulili kundili makita gyud nila kung unsa pag-alagad diya sa Ginoo. Nga tungod kay nahimong balaod, dito nahimong nasanksyon sa mga balaod mo, pero unsa ang nahimong mudaot ngadto siyang kinabuhi, nahimo na hinong matud pa nga nindot nga security, nahimo na hinong nga guard ngadto kaniya ug wala magasgasi ang iyang mga panit tungod kay gipabantayan sa Dios katong mga maisog nga mga leon, mo'y gipabantay sa Dios siyang alagad. Muna nga inana kanindot mga kaigsunan, muna nga kung moabot mga punto sa kinabuhi nga laglagon kita, mahimong isanksyon kita kung adunay tinuod nga pagsalig ngadto sa Dios. Muna nga kanang pagsalig, Dapat ka mahimo ka ng sa papulit yabi nga din mahimaya ang atong Ginoong Hesukristo. mo. Inana kanindot mga kaigsunan, og salamat sa tong testifier nga ning mapanahon na nagpabilin nga malikon sa pag-alagad, nagpabilin nga malipayan sila nga nangalagad sa Ginoo. Muna nga matut pa sa atong igsoon nga imbes nga wa siya masayod sa mga balaod nun ning mapanahon na, o gihatagan hinon siya sa Dios sa mga kaalam kung unsa ang nas nailatid sa balaod. Muna nga imbes ignorante kita nga kumabot ang mga problema, makayon kita nga inana di ang balaod. Muna nga ipasinati ka sa Dios sa pasukad nimo masinati para masayran nimo, para matugkad nimo hantod nga masadihang sayran nimo ang mga balaod nun, mas musamot na hinugkalikon ang imong foundation sa pagalagad sa Ginoo. Whereas kung wala ka nasayod, makaingon nga inana day na siya, pero kung diya na si mong kaugalingon, masalom na hinuni mo nga unsa di ay ang katuyan sa Dios imong kinabuhi para mahimong malikon, mas manilikon na hinoon. Mas mulikon na hinon yung foundation sa kinabuhing Kristohanon. Iya sa daghang mga problema kasakit sa kinabuhi nga pagagian sa katao. Inana kanindot mga kaigsunan. Muna nga sa itong niagi o sa kabatanon nga naghatag na itong pagtestify. Pagka matod pa nga human siyang pagbautismo, testingan na dahin siyang ipangkit sa gipanlabay ang mga sanina o kay gitestingan gyud unsa katakos kung magpabilin pa ba siya nga moalagad ngadto sa Ginoo, pero nagpabili nagmapainob sanon ug hangtod gipaubos niyang kaugalingon ug hangtod dito nga lukmay ang ginikanan nga diin imbes nga modihar ngadto kaniya o ngayon na hinog pasaylo nga nabuhat to niya tungod sa mga wadamhang mga pagbati. Muna nga inana kanindot makaigsuunan nga diya sa mga problema madayag na hinon ang gahom sa Dios.
Madayag na hinon ang pagkamay sa Dios sa kinabuhi sa kata. Inana kanindot mga kaigsunan. Muna nga ning atong pagkinabuhi, samtang magkinabuhi kita nining ibabaw sa kalibutan, nga din magkinabuhi kita nga moy uyon sa kabubuton sa Dios. Munang magkinabuhi kitang malipayon, magkinabuhi kita nga makaingon kita nga pagkanindot nga alagaron ang atong Ginoo. Pagkanindot nga adunay Dios sa kinabuhi. Pagkanindot nga ang tao musubay diya sa dalan sa pagkamatarong pagkadesnon. Kay kung matistingan nimo, makaingon ka nga labihan kanindot gid ay. Pero go panimo matistingi, munang makaingon ka nga murag usa lamang ka, murag drama lamang. Murag usa lamang ka mga masaba. Pero sa dihang matistingan nimo pag-alagad sa Ginoo, makaingon ka Ginoo, salamat nga naa ka kanuna nagauban ka nako. Inana kanindot makaigsunan. Muna nga ang mga Kristohanon sa unang kapanahonan, bisan taliwala nga agi nila ang daghang makasakit, daghang mga problema sa kinabuhi. Pero wa gid sila magkonklusyon silang kinabuhi nga mubiya sila sa pag-alagad. Unsa? Ang gikonklusyon silang kinabuhi nga kamatayon man, kinabuhi kalipay man, ni padayon sila sa pag-alagad sa Ginoo. Muna hantod ni mapanahon na nahimo silang maayong sumbanan, nahimo silang maayong pattern sa pagkinabuhing Kristohanon. Kay taliwala sa daghang mga problema, bisan taliwala nga kamatayon na ang sukli silang pag-alagad, pero wala sila musibog sa pagkinabuhing Kristohanon. Wala sila nisibog. Wa nila gikadlok ang kamatayon nga budangat ngadto kanila. Kailang hibaluan, ingon ang balang kasulatan kay alang kanako ang pagkabuhi mo si Kristo ug ang kamatayon kadaugan. Muna kung magkinabuhi kita nga anak kita sa kamot sa Dios, anak kita sa presensya sa Dios, ang utlanan sa kinabuhi sa tao mahimong kadaugan sa kata. Pero magkinabuhi kita nga diha lamang sa atong kaugalingong kauyunan, kaugalingong kalipay, delikado ang katapusang gutlo sa atong kinabuhi. Pero kung anak kita sa kamot sa Dios, ang katapusang gutlo sa atong kinabuhi nahimo kining kadaugan, nahimo kining gini at pagganansya sa kinabuhi. Kaya unsa may ganansya nimo magkinabuhi ka ng kining kalibutan, unsa may makuha nimo, mabitaw na ang negosyante, ngano magnegosyo pa mang negosyante tungod kay aduna gitinguha niyang ginansya. O nganong ang tao moalagad man ngadto sa Dios kung walay gipaabot. Muna kung kay tungod kay aduna may saad sa Dios, nga sa dihang moalagad kita ngadto sa Ginoo, adunay dakong ganansya kay matud pa sa balang kasulatan nga diha sa pagpaugnat sa kusog kining eksersisyo nato kining matud pa nga pagtagad nato sa atong lawas kay usahay mas dako pa ang panahon sa atong pag-exercise kaysa panahon sa pag-ampo ngadto sa Dios. Dako pa nga atong panahon nga atong alagaan, atong kaugalingon, atong kanunay nga protektahan atong kaugalingon kaysa pag pangamuyo kaysa pag pamalandong nato sa pulong sa Dios. Muna usahay ang pinakadako mo bitaw lang ang sa atong pagpanginabuhi. Yatagan tagdakong panahon sa Dios nga mabuhi kita. Adunay unom kaadlaw nga manginabuhi kita para mabuhi kini atong pisikal nga lawas. Pero pag abot pagid sa panahon nga ang Dios na atong alagaron, ilabihan usahay isa na lang ka oras, usahay duha na lang ka oras, usahay pag-abot pagid sa balay alampuanan, usay makatulog pagid kay hilabihan kalapoy ang panglawas, kay hilabihan ang overtime sa trabaho, hilabihan ang kabilar sa trabaho. Muna usahay malimtan usahay magamay na lang pitik nga lang o tipik na lamang ang panahon sa atong pag-alagad ngadto sa Dios. Di ay mo day kini dakong mapahimuslanon sa kinabuhi. Mo'y dakong mapahimuslan sa atong pagkinabuhi. Meaning kinabuhi nga pag-alagad nato sa atong Ginoo. Namo na nga matod pa dinhi sa atong pagtulunan sa Pilipos 2:1. Nga din usa ka mga pagpadasig na Apostol Pablo sa mga kaigsuonan. Nga din nag-reference gihapon nga sa pagsalig sa atong Ginoo nga samtang magapaabot kita sa Dios nga kanunay kita ang adunay hugot nga pagsalig nato ngadto sa atong Ginoo. Kaya sumala sa Pilipos 2:1, busa kung aduna may pagkadinasig diha kang Kristo, kung aduna may mga pagkadinasig diha sa gugma, kung aduna may pagkigambitay diha sa espiritu, kung aduna may pagbinatiay sa kalumo o pag kinaluy-anay,
hingpitan ninyo ang akong kalipay pinaagi sa inyong pagawi nga magkasinabtanay nga managbaton sa maong sa samang pagbati sa pagigugma sa samang panghunahuna og katuyoan. Ayaw na kamo pagbuhat og bisan unsa sa tuyo sa pagkabahin o sa mga kawang pagpagarbo sa kaugalingon hinuna uban sa pagpabos isipang uban ingon nga labi pang maayo kaysa sa inyong kaugalingon. Muna ilabihan kahindot mga kaigsunan. Muna nga ang punto nga kinahanglan nga atong pagkinabuhi nga magkinabuhi kita uyon sa kabubuton sa Dios dili pinagi sa pagpasigarbo sa atong kaugalingon, dili pinagi sa pagpinataas sa atong kaugalingon. Kay usahay ang tao makakuha sa usa ka profesyon mahimong honorable ilabihan ka karabuso na sa kinabuhi, ilabihan na anana sa taas nga hutong sa kinabuhi. Dili na siya magatagad ngadto sa uban. Munang usahay intawon ang mga kaigsunan ang bang mga nasa intawon sa ubos ilabihan dili na wala na pagbali-bali, wala na pagtagat. Pero unsa matod pa sa pulong sa Dios busa kung aduna may pagkadinasig diha kang Kristo, kung aduna may pagkadinasig diha sa gugma, kung aduna may pakikambitay diha sa espiritu, kung aduna may pagbinatiis kalumo og pagkinaluinay. Ingon ang pulong sa Dios, hingpitan ninyo ang akong kalipay pinagi sa iyong pagawi. Muna kinahanglan ang matag usa adunay pagdinasigay. Ang usa kinahanglan adunay pagdinasigay pinagi gugma. Ang kinahanglan ang matag usa adunay pag-inambitay sa espirituhanong bahin. Muna nga matod pa sa adunay kinahanglan nga ang matag usa kinahanglan nga adunay pagbinatay sa kalumo og pagkinaluy-anay. Itong walay itong ang mga Kristohanon ang mga alagad sa Dios o ang mga magwali kung wala pa'y kaluoy sa mga katawhan, hilabihan kining pagwali mga kaigsunan mga kaigalaan, hilabihan ka sakripisyo kaayo. Kung mga nung makaingon man kitag sakripisyo, okay di man pwede nga musulti ka nga walay dihog sa Dios, nga musulti ka nga walay imong pagsakripisyo sa kinabuhi. Pero kay ingon ang balang kasulatan, ingon ang balang kasulatan nga mapugos manggayod. Bisag tuod nga usa ka sakripisyo mapugos tungod kay gusto sa Dios nga ang tanan masuginlan, ang tanan mahimong kuyog o mahimong kabahin sa kaluwasan nga gisaad sa Dios. Kanus aman niya mahibaloi kung ang tao masuginlan sa pulong sa Dios, kung ang tao makapatalihog sa pulong sa Dios. Kay kung dili mapatalingogan, dili masuginlan unsaon man pagtuso sa katao. Unang matod pa ni Apostol Pablo sa balang kasulatan sa unang Korinto 9 nga kay kun ginawali ko man ang maayong balita, kini wala magahatag kana kog hinungdan sa pagpasigarbo. Muna nga usa ka kuan sa magwali nga bisan tuod nga nakaabot na sa mga taas-taas nga hupon sa pagkinabuhing Kristohanon, pero dili kinahanglan magpasigarbo sa iyong kaugalingon. Kay tungod kay usa ka na kagrasya, usa ka na kapanalangin para ang mga tao masuginlan. Okay, matod pa ni Apostol Pablo nga kini wala maghatag kanako og hinungdan sa pagpasigarbo. Kay tungod kay gusto sa Dios, kay tungod kay gimahal sa Dios ang mga katawhan na munang gusto sa Ginoo ngang tanan gyud masuginlan. Kay matod pa niya, kay mapugos man gyud ako sa pagbuhat ni ingon sa akong katungdanan. Alaot ako kung dili ko iwali ang maayong balita. Muna nga kung ang magwalig kung dili ni iwali ang maayong balita, nahimong alaot kay ingon ang balang kasulatan nga ipaningil ko diha sa iyong mga kamot o ang mga dugo. Sinang kadana mga kaigsunan, ang dugo sa mga tao nga wala masuginli ipaningil. Muna nga ning mga panahon na mga kaigsunan nga aduna say mga katawhan ang mga magwali nga mahinahimong ang pulong sa Dios nga wala matod pa nga wala mahimong nakasubay o kay tungod kay ang pagsabot sa balang kasulatan kinahanglan gyud nga puno sa balang espiritu. Puno sa balang espiritu nga makatugkad mo bitaw na sa unang kapanahonan ang mga apostoles. Wala pa sila nihimog paglakang sa dihang
wa sila nakatapos, wa sila mapuno sa balang espiritu. Wala sadang napuno sila sa balang espiritu, natugkad nila ang mga pulo. Nga din unsay kagustuhan sa Dios, unsay sibo tukma sa mga pulo nga gisugilong gisugo sa Dios sa matag usa. Wala sadang puno sila sa balang espiritu, nagsugod din sila pagsugilo, nagsugod din sila pagwali. Nga ang mga tao nga sadyang pagwali sa alagad sa Ginoo, kunik sa kasing-kasing sa mga tao. Ug sadyang ni kunik sa kasing-kasing sa mga tao, dito dayon nakapangutana ang mga katawan nga unsa day ilang pagaymoon. Kaya kung wala pa to'y balang espiritu nga o dili sila puno sa balang espiritu, katong mga tao baliwala ra, taphaw ra to, maglabay-labay ra to. Di kay to nila paminaw ang pulong sa Dios, pero kay tungod kay puno man sa balang espiritu, konektado ang mga puno ngadto sa kasing-kasing sa mga tao. Ug dito dayon nakapangutana ang mga tao nga unsa day among paghimuon para kaming tanan mapasaylo ang makasalanan, para ang among pasaylo among makasalanan pasaylo ug among makasalanan pasayloon kami sa Dios. O muna nga sadyang nagsugilon ang alagad sa Ginoo, sadyang gisuginan sila nga kini ang inyong paghimuon. O kini inyong angay nga himuon nga para mapasaylo ang inyong makasalanan. Og matupa og sa ilang pagkadog ni gisakitan. Gisakitan ni sakit ang ilang kasing-kasing. Kay puno man sa balang espiritu ang mga katawhan, ang mga alagad sa Dios nga nagasugilon, muna natugkad nila ang mga pulong nga unsay kulang, unsay angayan sa mga tao nga mahimong mapasaylo taliwala sa pagkamakasala sa tao. Kay ngon ang balang kasulatan sa Roma 3:23, kay ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios ug kanus ang manato nga ang kanang nahimaya sa Dios nga dili kita makabsan, sadyang mapasaylo ang atong masala, sadyang moduol kita ngadto sa Dios, sadyang moduol kita ngadto sa Dios. Og sa nakapangutana sila, ingon sa Apostol Pedro, paginulsol kamo o sa kasimpol nga pagtubag sa lagad sa Ginoo, tungod kay tugkad man kay nila ang pulong sa Dios. Munang hibaluan nila ang pulong sa Ginoo kay minanduan sila sa balang espiritu. Namo na bitaw ang mga tao ang adunay magwali nga dili minanduan sa balang espiritu. Munang di nila matugkad kung unsa ka importante ang pulong bautismo, ang sugo sa Dios. Munang murag tapaw lamang sa ila. Munang ang ilang mga reference, ang bautismo walay kabahin sa kaluwasan, pero nag-ingon ang balang kasulatan bisan pag imong likay-likayan kining pulong bautismo at magpabilin kini. Kay ingon ang balang kasulatan, tibok kasulatan gituga pagtudlo, pagmatutok, pagtulid, unsa para ang katawan sa Dios masinangkapan sa tanan, sangkap sa tanan. Muna katong dili pa masayod o wala pa masayron, masayod ding mapanahona, yang bautismo day pinakalabing importante, kabahin kini. Kay bisan matod pa sa uban nga wala na bautismo, pinagilag mga pag-ampo o kanus aman dunggon ang imong mga pag-ampo kung wala ka maginulsol, wala mapasaylo imong masala. Kay ngunang balang kasulatan, ang inyong makasalanan mo'y nakapatago sa mata sa Dios. O kanus aman na mawala, kanus aman na wala ang kasalanan, sadang magginulsol ka, sadang mapasaylo ang imong kasalanan. Kay ngunang sa Apostol Pedro, og mitubag kanila, paginulsol kamo o pabautismo kamo ang matag-usa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa masala ug madawat ninyo ang gasang Espiritu Santo. Umuna sadyang mapasaylo ang atong makasalanan, sadyang mahugasa tayo atong makasalanan, diha dawaton day nimo ang balang Espiritu, nga kanang balang Espiritu magkatugkad mutugkad sa mga lawom mga pulong, matugkad sa mga lawom mga utang, pasabton ka sa Dios. Ug sadyang masabtan nimo sa Dios, masatisfied imong kasing-kasing, moingon day kang Ginoo, nindot man day kang lagaron. Pero kung di ka makadawat sa balang Espiritu, munang taphaw ang imong pag-alagad, munang pag-abot sa mga problema, matuali ka, masukamod ka, kay nga naman way man lalaban nga uban diha kanin. Kaya ang balang Espiritu manalaban kini sa atong kinabuhi. Ang balang Espiritu mo ko'y timbre. Unang kanus aman nimo madawat ang balang Espiritu, sadang mahugasan ka, sadang maginulsol ka. Munang matod pa sa uban nga tungod sa kamatay ni Kristo napana ang atong makasalanan tungod sa kamatay ni Kristo, okay na to. Nga di na wanay matod pa nga wanay bautismo kay nagpakamatay na si Ginoong Hesus, grasya kini. Pero ang balang kasulatan nagatug-an, nagasugilon,
nagapamatuod nga matud pa wala ba kamo mahibalo o usa kini ka pangutana nga kitang tanan nga nabautismuhan ngadto kang Kristo Jesus gibautismuhan man ngadto sa iyong kamatayon usa ka sekreto apan ning mapanahona sa dihang imong nabdunggan kini sekreto kay gusto sa Dios nga igabutiag ngadto sa tanang mga katawan o sila makadana nga nagaingon wala ba kamo mahibalo ang kamatayon ay ding Ginoong Hesukristo sa iyang pagpalansang dahil sa cross kano sa man kita makabinipisyo sa iyang kamatayon sa dihang mabautismuhan kita pinagi sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo muna kung wapan nimo masabti kung wapan nimo nahibaluin ning mapanahona nahibaluan tungod kay usa ikaw nga gimahal o gihigugma sa Dios kung nahibaluan man nimo ning mapanahona kung nakadawat ka naman sa kapasayon sila pinagibautismo sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo ingon ang balang kasulatan kita usab madagawi diha sa kabag-o sa kinabuhi pero nabautismon ka sa ngalan ni Ginoong Hesus nagpabilin kang daotan nagpabilin ang binuhatan nga sukway sa kabubuton sa Dios ignon lang gihapon ka sa Dios nga wala ko ikaw ikaila mamumuhat og daotan pahawa moingon ang Ginoo kay ingon ang balang kasulatan nga katong tanan matupabusa pinagibautismo gilubong kita uban kaniya ngadto sa kamatayon aron nga maingon si Kristo gibanaw gikan sa mga patay pinagi si Maisaman ingon ang balang kasulatan ang katong tanan nga nabautismuhan pinagi sa ngalan ni Ginoong Hesus ingon ang balang kasulatan kita usab mga nagawi diha sa kabag-o sa kinabuhi dili lang kay mudawat ka sa kapasilan sila pinagibautismo paghuman magpabilin kang daotan di gihapon kailon sa Dios kaingon ang balang kasulatan managawi diha sa kabag-o sa kinabuhi katong bisyoso sa unang kapanahonan katong hilabihan katalingbikas sa unang kapanahonan kay matod pa sa atong igsuon nga kung makapatay pa kunong balikas dugay nang namatay ang iyang kapartner kay dito makita pa lang niyang nagsampiray na og grabing balikas iyang mga baba kay labihan katamalikas pero sa diyang nadawat niyang kapasilan sa masala sa dang gidawat niya ang Dios niyang personal malos katong tanan nga mapinulungan nga mahugaw nahukas katugikan siyang kinabuhi na ilisa na mga pagdaig ngadto sa Dios na ilisa nagpulong praise the Lord hallelujah kay kini mapulungan langit ng mga pulong inana kanindot mga kaigsunan muna nga ning mapanahon mga kaigsunan makaigalaan kung aduna may mga katawhan o mga magwali nga nagawali nga di nagikinalan ang pulong bautismo pinagisugo kana sa atong Ginoo nga ang gisugo ang mga apostolis ug ang mga apostolis napuno sa balang espiritu sa wala pa sila nihimog mga nining mga butanga ug sa dihang naghimo sila wa sila gikukahadlok sa pagsugilon sa pulong sa atong Ginoo wa sila gikukahadlok tungod kay puno sila sa balang espiritu tungod kay na panas na hukas na hugasan ang tanang makasalanan muna kanunay ang nagadrive ang pulong kanunay nagadrive ang Dios kay ang tanang makasalanan na hugasan man pinagi sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo hugas sa makasalanan sumala sa buhat 22:16 inana kanindot inana ka importante makaigsunan ang pulong bautismo tungod kay adunay gi-share sa atong igsoon nga usa ka pakig pahayag sa mga tao nga wala magtuo nga ang bautismo pinagi sa ngalan ni Ginoong Hesus kabahin kin sa kaluwasan munang hilabihan o blurred ang mga pagpamatuod pero sa diyang nagpamatuod ang usa ka lagad sa Dios pinagigbautismo hilabihan kanindot mga kaigsunan kay tukma sibo gayon kay binuhatan kini sa mga taong puno sa balang espiritu binuhatan kini kay unang balang kasulatan nga agi gulad nini o ingon sa unang ay kaduhang Pedro 3:21 atong para gyud nga unang Pedro 3:21 matud pa dinhi nga ang bautismo usab nagaluwas kaninyo patud pa dinhi atong pag-agi gulad nini ang bautismo usab nagaluwas kaninyo karon nagaluwas kaninyo karon nga matud pa dinhi nga dili ingon nga paglugod sa buling gikan sa iyong mga lawas dili kay ingon nga kanang paglugod pagkuha sa mga buling kun dili matud pa sa pulong sa Dios ingon nga pangamuyo diya sa tubangan sa Dios alang sa mayong kasipan pinagis pagkabanaw ni Kristo muna nga ang tao nga nakadawat sa kapasayloan sila pinagbautismo sa ngalan sa atong Ginoo ingon ang pulong sa Dios paghatag og maayong kaisipan kay maablihan imong kaisipan
nga ang bautismo di ay kabahin kini sa kamatayon ni Ginoong Kristo, kamahin kini sa pagpalansang sa atong Dios diya sa cross, og ingon ang balang kasulatan pinaagi sa pagkabanaw ni Kristo. Muna sa Ginoong Kristo gibanhaw og ang tao sabgikan sa tubig mihawas og maghimog pagkamatarong pagkadusnon ug gikan sa mga daotang mga binuhatan iyang nang gibag-o yang kaugalingon ingon ang pulong sa Dios nga managawi diha sa kabag-o sa kinabuhi. Ilabihan kanindot mga kaigsunan, muna nga diha masabtan nimo nga ang pulong bautismo day usa kini kabahin kun dili ka makadawat sa bautismo pinagi sa ngalan sa Ginoong Hesus. Ingon ang balang kasulatan kanang sa Marcos 16:16 ang motoo. Kay adunay mga filosofiya nga matud pa nga motoo ra. Dili na matud pa nga matud pa dinhi sa kuno atong karon mga kaigsunan lakbitan nato ang motoo og magpabautismo moluwas apan ang dili moto paghukman sa sila. Matud pa sa uban nga tanaw pagtuo ra. Dila na wala nagi-apil ang bautismo. Pero duha ang motoo og magpabautismo maluwas. Ang dili motoo, kay kung dili ka motoo wala kay pagsugo. Dili ka motoo nga magpabautismo, dili ka makaapil. Pero ni mapanahon na makaigsunan sinugdanan pa. Dili pating hukom ning mapanahon na. Kung ning mapanahon na aduna pa kitay kinabuhi. Aduna patay kininhawa sinugdanan pangalaga ro natong Dios. Kay dili pating hukom ning mapanahon. Ning mapanahon na pag-alagad pa sa Dios. Wala pa si radi ang pultahan sa kaluwasan sa mga tao. Tungod kay ang mga tao hilabihan ka palangga sa Ginoo. Hilabihan ka importante sa Dios ang mga katawhan mubitan niyang pagka-Dios. Iyang gihawasan iyang kaugalingon sa pagka-Dios ug nagsagop siya sama sa usa ka tawo para mahimong panag-ignan ang tanan niyang ginahimo. Para mahimong pattern nato sa kinabuhi ang iyang ginahimo, ang iyang pagkamapainobsanam kay katong paglatos niya pagsaan sa cross o pwede ran to niya ang katong cross nga iyang ginapasan pwede ran niya huyupon o pwede ran to niya nga ipadala sa alimpulos o ipaugbok ngadto sa dapit o katong tanang magalapdos kaniya o katong mga hilabihan ka mga sakit nga mga lapdos pwede na to niya himuong matod pa nga himuong puton. Pero iyang ginapakita, iyang gipasunod nga ang tao kinahanglan magmapainobsanon taliwala sa daghang mga kasakit sa kinabuhi. Inana kanindot mga kaigsunan. Muna nga dalaygon og dalaygon atong Ginoo sa mga pulong ganing mapanahon na mga kaigsunan makagilaan nga kining mapulong nga atong kanunay nga nagisgutan para kini sa kayuhan sa matag usa. Dili kani kayuhan sa pipila lamang ka mga tao kundi sa tanan nga mga tao kay kung bisag unsa ang imong estado sa kinabuhi, bisag unsa ang imong sitwasyon sa kinabuhi, inila ka man ning kalibutan na professional ka man, honorable ka man ning kalibutan na ang pagpalangga sa Dios sa tanang mga tao managsama. Parehas ra gigugma sa Dios ang tanan. Muna na nga dili gusto sa Dios nga ang kaaway magbadaogon sa imong kinabuhi, gusto sa Dios nga ikaw mahimong magbadaogon sa ilahing mga adlaw. Inana kanindot mga kaigsunan. Namo nang matud pa sa iyang pulong nga batunin diha kaninyo kining hunaw-na nga mabatunan ninyo diha kang Kristo Hesus nga bisan tuod siya naglungtad diha sa kinay sa Dios siya wala mag-isip siyang pagkasama sa Dios ingon nga sa usa ka butang nga pagailugan. Kasi na magkadana mga kaigsunan tungod sa iyang pagpangga tungod sa iyang pagmahal. Iyang paubos iyang kaugalingon. Kaya nakita niya ang mga tao hilabihan kay pagkadaotan. Hilabihan walay pagtagad sa pulong. Muna nga nagpabilin nga mas sinupakon. Pero nagpakatao siya, matud pa nga bisan tuod siya nagalungtad diya sa kinaiya sa Dios, siya wala mag-isip sa iyang pagkasama sa Dios ingon nga usa ka butang nga pagailugan. Inuna gihawasan niya. Inimong una-una makaigsunan, hinuna gihawasan niya ang iyang kaugalingon diya sa iyang pagsagop sa kinesa ulipon diya sa iyang pagkaisama sa mga tao. O sa iyang pagka-Dios, wato niya balihan para mahimo siyang maayong panag-ignan para matupasuban nga nahimo mangututon niya kay Dios man siya. Pero nahimong panag-ignan pattern. Og matupa og sa nakita siya diya sa dagway nga tawhanon, siya nagpaubos sa iyang kaugalingon og nahimong masinugtanon hangtod sa kamatayon o bisan pa sa kamatayon diha sa cross. Ilabihan kanindot mga kaigsunan.
Muna yung pagkamapainobsanon. Oh, siyang pagkatawhanon, siyang pagsagop sa dagway sa nga tawhanon, nagpaubos sa siyang kaugalingon para ikaw kitang tanan nga nagasunod ngadto kaniya mahimo usab mga magmapainobsanon, dili mapahitas-on sa atong kaugalingon, dili mapagarbon sa kaugalingon, o dili kanunay nato ipatas ang Dios sa atong kinabuhi. Oh, dili kita moingon para sa ukan nga paglantaw niya hilabihan kadaghan ang iyang makabtangan na nobra na. Lantaw niya nga di naman masigo sa gamayng budiga. Naghimo siya glaing dakong kaing budiga. Ug hangtod niingon din siya, oy kalag o kaugalingon pagtagbaw. Kay ang iyang gitag-an siyang mga bahandi, yang mga kabtangan, ang iyara lamang kaugalingon. Gusto niya matagbaw niyang kaugalingon. Gusto niya nga diha sa iyang mga kabtangan, diha sa mga bahandi, gusto niya nga lipay niyang kaugalingon. Pero niingon ang Dios, hoy tao, nining kagabion kuhaon ko ang imong kalag, imong kinabuhi ug kinsa na may makapaymulos niyan. Muna usahay ang tao ngay labihan ka busy sa pagpanginabuhi, wa nay pagdumdum ngadto sa Dios. Pero sa dihang moabot na si Mr. Kamatayon, matod pa sa usa nato katestipayan nga sa dihang niabot nga na kuan ang kapikas nawad ag pamuot, murag na dream tanan. Taliwala sa daghang magkaptangan nila, na dream tanan. Kay wagid kay sa diyang ipangutanan niya unsay mong paminaw. Sa diyang niabot tong panahon nga na bulap siya, nakita niya yung lawas nga natumba ko, no? Ug ang iyang kuan nga paghuyopon sa hangin, murag mapalid siya. Muna nga unsay madala sa katao, wagi madala bisag gamay. Kana atong gihaguan ning kalibutan na dili ta kana madala. Ang atong madala, ang atong may relasyon ngadto sa atong buhi nga Dios, ug ang atong may relasyon ngadto sa atong isikataw. Nganong madala man nato ang atong may relasyon kay kana nagpamatod kana sa atong mga maayong binuhatan. Kay ngon ang pulong sa Dios kana atong ginabalik-balik sa Juan nga kun ang tao no taliwan ining kalibutan na ang iyang pagadadon ang iya ragyong mga maayong binuhatan. O sumalaog ang mga nagabuhat og maayo, ingon ang pulong sa Dios, managpanggula nga binanaw ngadto sa kinabuhi. Kanos katong nagabuhat og maayo, mugula nga binanaw sa kinabuhi. Og ang usa-usab gihapon nga katong nagabuhat og mangilad, managpanggula nga binanaw ngadto sa pagkahinukman sa silot. Mo nga ang atong bugtong madala, ang atong assurance, ang atong pinakalabing maayo nga madala, ang atong mga maayong buhat gikan sa atong isigkatawo ug ngadto labaw sa tanan ngadto sa atong Dios. Ang atong may relasyon ngadto sa atong Dios kay mo nang gihatag sa Dios nga kasuguan duha na lang ka klase, gugma ngadto sa Dios ug gugma ngadto sa atong isigkatawo. Ilabihan kanindot mga kaigsunan. Muna salamat ni Maurasa nga atong pagkinabuhi ning mapanahon nga magkinabuhi kita nga moy uyon sa kabubuton sa Dios, nga magkinabuhi kita nga diin ang atong pagkinabuhi nga moy kahimayaan, moy kalipay sa atong Ginoo. Kay adunay may usay nga magkinabuhi kita tungod lang sa atong kaugalingong kalipayan, nagkinabuhi kita tungod sa matod pa nga tungod sa atong katakos. Pero kung magkinabuhi kita nga diha uyon sa kabubuton sa Dios, ang tanang mga butang atong nakabot kini atong ihimaya ngadto sa Dios, kini atong itabang ngadto sa buluhaton sa Dios, kini atong ipasidungog ngadto sa Dios. Tungod kay kining tanang mabutanga walay bisang gamay atong pagadadon, bisang kanang imong milyones nga account sa bangko, dili na nimo madala, dili nato na madala. Ang bugtong natong madala ang atong may relasyon. Kung kanang milyones nimo sa bangko o kanang gipang save nimo sa bangko, kung gamiton ta kana sa kaymayan sa Dios, gamiton ta kana sa buluhaton sa Dios, daghan pay mga kalag nga makadangat, daghan pay mga kalag nga moduol ngadto sa Dios. Unsa kanang gamay natong bahandi, ilisan ka na sa bahandi nga kay ang kalag sa tao mas bililon pa sa entero nga kalibutan. Ilabihan ka precious, ilabihan ka bililon ang kalag sa katao. Muna nga ang tao dili gid angay nga pasipalan sa tao, tungod kay ang
tanan nga makatawhan gimahal og gigugma sa Dios nga munang ning mga panahon na ang pulong sa Dios nagpabilin pa nga gusto sa Dios nga isugilon gyud para ang tao dili maulay sa kaluwasan. Hallelujah, dalaygon ug dalaygon atong Ginoo. Ug salamat sa pulong ning mga panahon na makaigsunan makaigalan yak kining pulong sa Dios makapalipay makapahatag kining dugang kadasig sa pag-alagad nato sa atong Ginoo. Og also happy being nga to kung Sister Wina Bugay de la Sena, ang buntag kanimo da Sister Wina. Usab nga to kung Sister Ginny Rama Bigatan, maing buntag kanimo Sister Ginny ang Ginoo magapanarin kanimo. Uban sa imong tibok panimalay panalanginan sa atong Ginoo. And also kang Sister Maril Bertana Saso, okay sa imong sign of love og Sister Ginny. Sign of love okay kung Sister Ginny Rama Bigatan og sa imong matupagod og kang Sister Ginny. Okay dalaygon og dalaygon ato matut pa mingaw kog samot sa inyo kauswagan church, but it was good to see you to reach her sa live stream. Nanakan nimo Sister Jenny ang Ginoo magapanalangin kanimo o ato makaigsunan o makita gid nimo live in person. Pinagi nining bulaton nga gipahimo sa Dios, nga gipahiluna sa Dios gani mapanahon para ang matag sa kanato dasigon sa Ginoo para kanang tanang mga negatibong mga balita sa kalibutan ilisan kana sa mga positibong balita nga pinagi sa pulong sa Dios. Ilabihan kanindot. Also matut Sister Imim, salamat sa makaroon sa mga pagsunod Meritarap matupa. Amen, praise the Lord. Kang Sister Wina Bugay, hallelujah. Kang Sister Concepcion matupa, amen. Tanang panghitabo na ay katuyan ng Ginoo. Ilabihan kanindot mga kaigsunan. Sister Ginny, okay, salamat o kang matupa, to live is Christ and to die is gain. Man gyud Bradleyas, inana kanindot mga kaigsunan mo na nga ang kamatayon nahimong kadaugan dakong ganansya kung magkinabuhi kita diha kang Kristo Jesus. Pero magkinabuhi kita sa atong kaugalingon lamang, ilabihan ka delikado sa kinabuhi. Pero magkinabuhi kita pinaagi kang Kristo Jesus, ilabihan pagkanindot mga kaigsunan. Inana kanindot mga kaigsunan. Also kay matud imitan po sa matud amin Ginny matud pa nga dili jud kabiya kung naakay tatak, ilabihan pagkanindot mga kaigsunan. Muna nang tatak kita sa balang espiritu nga ingon ang balang kasulatan timbre alang sa adlaw sa kaluwasan. Ilabihan pagkamay sa atong Ginoo. Amen. Hallelujah. Matupan Virgin John Biliamo. Ang kan also happy being ato kang sa tong igsoon Brother Alan Lutao, matupan siyang accountant Silan Lutao. Salamat sa pulong ning kabuntagon nga nahimong panalangin sa akong kinabuhi. Salamat sa Ginoo. Ilabihan kanindot mga kaigsunan. Muna nga usab-usab ka buhi nga kadaugan sa akong kinabuhi. Kaya itong igsoon sa unang kapanahonan sa bisyo pa lang, hindi na sad mabintahaan, pero ni mapanahon na makaigsunan makaigalaan. Usa ka milagro nga gihimo sa Dios nga ni mapanahon na kaliwala nga bisan asa mo asay na atong igsoon kanunay siya nagapamanlandong sa pulong sa Dios. Inana kanindot makaigsunan kung totally ka mo alagad sa Ginoo, totally nga usbo nimong kagalingon diya sa kinabuhing Kristohanon, bisan pag musagol ka sa dili mga Kristohanon, pero magpabili ang imong kasing-kasing kanunay nagalantaw, kanunay nagatinguha sa presensya sa atong Ginoo. Labihan kanindot mga kaigsunan mo na sa akong pagkinabuhi sa pag-alagad nato kanunay nato pasidunggan pasalamatan natong Ginoo. Labihan kanindot. Salamat kanimo Brother Alan, ang Ginoo magapananan kanimo may mapanahon na asa na asay ning mapanahon na panalanginan ka kanunay sa Dios. Sister Jennifer Taps matupa, amen. Sister Jennifer, okay. Sister Jenny matupa, basta naakay pati nga lisod ibiyak kay padumduman ka pirmi sa Ginoo. Ilabihan kanindot mga kaigsunan. Inana matupa Sister Imi matupa, hapit na ta sa katapusan musibog pa ba kita inana mga kaigsunan. Nanak kita sa winning time. Munang madaugong nga panahon, muna nga musim alagad o katong nakahunong padayon sa pag-alagad o muna ning panahon nga mo alagad ka padayunot no to pag-alagad sa Ginoo. Happy being ato kang Sister Jima Nazarino, maing bunta kanimo Sister Jim, kumusta uban ni Brother Arnold Nazarino, uban si mga kabataan panalanginan sa Ginoo. And also kang Sister Julita Vice matupa namin ang Sister Ramabigatan matupa na hello Jim, oy babay, kumusta amoros, gimingaw nako sa inyo. Okay, salamat kanimo Sister Gina Julita Vice, ang taong nga
mataas. Pagbagsak, ana pastor, bagsak talaga. Dapat love forever. Ilabahan kanindot mga kaigsunan. Happy viewing ka ni Mr. Julita. Mr. Jima, matod pa na amin dalay ko ng Diyos. Intag nas kabuntag ko. O good morning sa tanan mga viewers. O kasalamat ka ni Mr. Jima. Mr. Marilyn, matod pa mahimong iwit sa gingharian sa Diyos. Kung dili gud mo alaga. Inana ka kuan mga kaigsunan. Matod pa Mr. Julita, mas okay pa pastor ang tao nga manag-api ampo sa Ginoo. Daghan ako na nadabasan muhilak na ko unya ampo sa Ginoo. Siya lang ang makasulbad sa atong problema sa tagsa sa atong kinabuhi. Ilabihan kanindot mga kaigsunan na mga kaigsunan kung adunay Dios nga kakakampi muna nga siya mosulbad sa tanang mga problema. Muna nga dahil sa pag-alaga, ilabihan kanindot mga kaigsunan. Bisan mo agi man kita sa daghang mga problema, pero sa diyang aduna kita isang piton nga mga atong Dios pahunungon palurangon niya ang mong bagyo. Ato pa niya, amin, glory to God. O kang Star Marilyn ato pa, glory, hallelujah. O kang Star Jennifer Taps, ato pa, hallelujah. O kang Star Imi Tampos Kadan, amin, hallelujah. Kang Star Bibian Solitaire, glory to God, hallelujah. And also kang Star Jennifer Taps, praise the Lord. Kang Star Marilyn Bertaras, ato pa niya, kasakit kayo no kung ignon ka sa Ginoo, pahawa wala ako makaila kanimo. Tungod ka na sa mga buhat nga dili may istubangan sa Dios. Tungod ka na kung wala pa mapasaylo atong makasalaan. Pinagig bautismo sa ngalan sa atong Ginoo. Kung nadawat man nato, kung nagpadayon kita sa mga buhat nga dili may istubangan sa Ginoo, magpabilin nga ignon gihapon nga wa ko ikaw ikay tungod sa makasalanan. Pero ni mapanahon na makaigsunan, padayon sa pag-alagad sa atong Ginoo. Ato pastor kadlok sa panahon karon nga apan nindot pamalandungon ang kinabuhing dayon uban sa Ginoo. Hallelujah. Praise the Lord. Star Jennifer Taps matupa, amin, thank you Lord. Simong pagpangga ka na mo, hallelujah. Inana kanindot o kang Star Amy matut Miriam, amin. O kang Amy Star Amy Tampos Karan matupa ang motoo sa Ginoo og magpabotismo ang kinabuhi sigurado apan ang dili moto kay gahi ang ulo sigurado bagsak sa linaw nga kalayo. Munang ining mga panahon na makaigsunan o dili pating hukom ning mga panahon na kun dili ting alagad pa sa Dios. Kung wa pa man nimo nasabtin niya itong mga panahon na karon sabta ang pulong sa Dios, istadihang pulong sa Ginoo kani mga panahon na gusto usa ikaw nga gimahal og gipalangga sa Dios. Usa ikaw nga importante sa tubangan sa Dios. Manatong padayon sa pag-alaga. Kung wala pa man nimo nadawat ang kapasayloan sa masala, dawatan ang kapasayloan sa masala. Kaysa ikaw nga gimahal og gipigugma sa atong Ginoo. Og Miriam matupay is watching, okay, happy wing ka ni Mr. Miriam. Og dalay ko to matupay, hallelujah. Og kang okay, salamat sa tanan ng mga og kang Star Jenny matupay niya. Akong Milyones Bradillas naaman sa CR. Nakono sa CR ang Milyones ilabihan. Mo na nga tong nasa CR ilabihan dako na kay nag amount. Pero ang tanan natong pinatabang sa bulaton sa Dios, ilisan ka na sa Dios og kalipay. Ilisan ka na sa real nga bahandi nga gikan sa Ginoo. Inabihan kaninot. Also kang Sister Vilma Villamor Igrote, matud pa ni amin. Okay, salamat, happy viewing kani Mr. Vilma, ang Ginoo magapadanin kanimo. Marilyn Berntans, matud favorite song sa akong husband. Inabihan kanindot, happy viewing kanimo Brother John. And also kang Pastor Bilboy Tonyata, matud pa ni amin. Okay, maing buntag kanimo Pastor Bilboy, uban simong tibok pa ni mga panalangin kanunay sa Dios. Uban sa simong pagpaningkamot papamasada, ang Dios kanunay magapanalangin diha kanin. And also kang Star Miriam, amin, o kang matupang thank you, o kang Star Vilma Sign of Love, o kang Pastor Abit Lutapido, happy being matupa, praise the Lord, o kang Star Miriam, praise God, hallelujah, o kang okay, matupa ni Pastor Abit, matupa niya, amin, maayo kayang Ginoo, kadalan na tao, amping kanunay. Labihan kanindot mga kaigsunan. Ina pagkamayo mo na nga kanunay kita mampingon sa kanunay. Also kang Brother Tony Rosalom matod pa, okay, sayang sign of praising, sign of love ni Riam mo is watching kang Star Jenny being Vilma Villamor Igrote. Okay, to God be all thy glory. O kang matod pa ni Star Vilma Ainet amping diha. Okay, o kang Star Miriam, to God, glory to God, hallelujah. Og dalaygon atong Ginoo kang Star Jenny matod pa niya
Bing Belma, kung mo rigote ka mo Bing ang pod mo diha. Nana makaigsunan mga pagpanibay sa usa-usa, munang paghimamatay sa usa-usa, munang kumpleto ang buluton nga gipiyal sa Dios sa matag usa ka nato. Wala nga pinaginin eh. Adunay mga conversation sa usa-usa. Lagi sa mga katuyuan sa Dios. Wala nga kung sa atong kaugalingong katuyuan, sabihan adunay kinutuban. Pero ang katuyuan sa Dios, mas mulahom pa ang atong mga pagbati sa usag-usa tungod kay ang Dios may nagahimo sa mabutan nga din ang matag usa kanato mahimong magbalipayon sa pag-alagad sa atong Ginoo. Inana kanindot makaigsunan ang pagkamay, makaigsunan ang pagkinabuhi nga diha uyon sa kabubuton sa atong Ginoo. Una sa atong testifier karon, labihan ang kalipay. Taliwala nga may mga panahon nga gipanalaginan sila maayo sa Ginoo. Gipanalaginan sa Dios. Dili man nahimong milyonaryo, pero ang tanan nilang kakulangan, ang wala sa una, karon ning mapanahon nga gipanalangin sa Ginoo. Labihan kanindot mga kaigsunan. Plus, nakabaton pagit sila kalipay kalinaw sa kinabuhi. Sa una nga, yang balikason niyang pinalangang kapikan, tawag kay pag-uli, nabuntagan man gikan sa barkada, kitsa ba say asawa, maling mo katawa, nasa diya yung pinalanggang kapikan, ang yung kapartner, nga buntag na nakauli. Ito pa sa usa ka panultihon, sa usa ka komentarista sa radyo, ang mga asawa nga, pagpasayog uli. Sakto gyud gituman niya nga sayo sa buntag ni uli. Pag-abot, nana ko dahi. Ano nabuntagan ng ningon dahin siya nga tungod kay ningon magkagsayo mo uli. Muna nga mga filosofiya, muna nga asawa hilabihan pagpakarat sa baba. Away asawa nga dili mo karat ang baba. Kung panahon yang bana magpabadlong. Muna nga hilabihan. Lagi asawa nga mukatawa, wala asawa nga malipay, muhag nga to siyang bana nga pag-uli, hilabihan nga matod pa nga sampiray. Pero kung diya sa bulaton sa Dios, ingon usa ka alagad sa Ginoo, nga pagsaka pa lang niya sa hagdanan, paghantod nga wa pa lang sila nagsinultiha, ang ilang ginabati hilabihang kalipay. Nitulo ang ilang mga luha sa presensya sa Dios. Wa pa silang nag-inistoryaha gikan sa katiguman. Muna nga lahi ang kalipay diha sa presensya sa Dios. Na kung makaalagad ka Ginoo, gikan ka sa mga lakaw, bation nimo ang tinuod nga kalipay. Pero kung wala ka diha sa pag-alagad sa Dios, muli ka nga gubot nga kinabuhi. Muli ka nga labihang inawaya. Pero kung gikan ka sa buluhaton sa Dios, muli ka nga kalipay. Walay buta Bitaw na nga, ito pa sa tuligsoon. No, pa sila wa pa niya gibutyag ang pagkamay sa Dios gikan siyang lakaw. Pero una na nilang gibati ang presensya sa Dios. sa tanang buta. Ang presensya sa Dios ni dihog na sa matag usa kanila. Tungod kay gibati na nila Matang ka ang kalipay. kinabuhi ko. Nga kalipay nga di matugkad sa kasing-kasing sa tao. Walay butang ay kabalo. Muna nga kung mualagad ka Ginoo, pagabati ni mong kalipay. Walay ka Nga makaingon ka Ginoo pagkaninduta ba di ay? Pagkaninduta ba di sa mong presensya? ikaw ang Mabitaw sa unang mga kapanahunan ang mga alagad sa Dios. tanang buta. Ilang gibati ang kalipay. Nakita Taliwala sa daghang mga problema, bagyo sa kinabuhi, ko. apan nagpabilin nga malipayin sila nga nagalagad sa Ginoo. Ikaw ang tinunang Inana kanindot mga kaigsunan. buta. Muna nga nimang panahon na dili ka magmahal nganong mo alagad kag Dios. Nganong alagaro natong Ginoo. Og dalaygon natong Ginoo, salamat ning mga oras sa kabuntagon nga mapulong sa Dios nga kining tanan makapalipay makapadasig sa matago sa kanato, nga matago sa kanato mo padayon nga malipayon sa pag-alagad sa atong Ginoo. Kaya diya sa pag-alagad sa Ginoo na lamang ang tinud nga katagbawan sa kinabuhing Kristohanon. Hilabihan kanindot. Og mag-ampo kita lang sa pagtapos niya itong mulaton. Kanimo labing gamhanan silimbahon nga Dios walay katapusan. Salamat kay Ginoong Dios imong gugma. Salamat Ginoong Dios imong protection. Og dili gid kami makabayad sa imong pagkamaayo.
Salamat kayo ng Diyos sa mong pagtagad sa matag usa ka namo. Salamat ginong Diyos nga wala mo kami pasagdi. Salamat ginong Diyos nga ang among kinabuhi kanunay kami nagmapasalamaton diha kanimo. Dili gid kami makabayad sa imong pagkamaayo. Sa among pagkawalang-wala. Sa among pagkablangko sa mga nahon. Sa amo sa unang kapanahonan nga di gid mapusla. Apan ning mapanahon na ginong Diyos, ikaw nagatabang sa matag usa. Sa unang kapanahonan ginong Diyos, nga nahimong dili mapuslano. Apan ning mapanahon na ginong Diyos, among ginabutya ang imong pagkamaayo. Among gipasidunggan ka kanunay sa walay katapusan. Sa mga milagrosong mga pamaagi, sa imong tabang ginong Diyos, nga ikaw gayud nagatabang kanamong tanan. Utang ug utang namong anak kanimo ang tanan. Ang among kinabuhi. Busa kanunay kami nagmapasalamaton diha kanimo. Uban sa mga kaigsunan sa nakadayang mga dapit, panalanginan mo silang tanan. Among mga kaigsunan ng mga FW hatagan mo kanunay sa kulak sa kusog kabasko. Ikaw mga protection magatabang kanilang tanan. Bisan sa tanan nilang mga panginabuhian, sa tanan mga paningkamot, panalanginan mo poswagon palambuon mo ang kinabuhi. Antan silang pasagdi ning mga panahuna. Tabangan ug tabangan mo ang matagusan. Kaya di halamang kanimo ang tinon nga kabulahanan. Di halamang kanimo ang tinon nga kalauman sa kinabuhi. Salamat ginong Dios, utang namo nga kanimong tanan. Usa pasidunggan ikaw, pasalamatan ikaw. Kaya ikaw lamang among dalang panan. Ikaw lamang among tatabang. Ikaw lamang among dalang panan sa walay katapusan. Salamat o ginong Diyos sa imong proteksyon, sa imong tabang. Salamat ginong Diyos sa imong pagpasabot sa matag usa ka namo. Kadin ang among nasabtan, ang mga lawom nga mapulo, imong gipasabot sa matag usa. Pinaagi ni ginong Diyos, aduna kami satisfaction sa among kasing-kasing. Aduna kami tinod nga kalipay. Kanang kalipay nga dili gidhaw-an sa kasing-kasing sa usa ka tawo. Usa ginong Diyos, pasalamatan ikaw, pasidunggan ikaw. Tabangan og tabangan mo kaming tanan. Makabarog kami nga malikon, makalahutay kami hangtod sa imong pagbalik. Nganing mapanahon na ginong Diyos, ikaw among dalang panan, ikaw among tatabang sa karon. Pasalamatan ikaw, pasidunggan ikaw. Bisan pa ginong Diyos, ano na yung problema suliran sa kinabuhi. Panalanginan mo ang tanan. Tabangan mo ang tanan, sulbara ang tanang mga problema. Katong adunay mga balatian ni mga panahon na, ikaw mga panalangin sa tanan. Nga ang tanang mga balatianon, kumplito nga kaiyuhan, ihatag mo kanila ginong Diyos. Ning mapanahon na tabangan mo ginong Diyos ang matagusan. Gikan sa limpulo ngadto sa lapalapas sa mga tiin, ihatag mo ang kumplito nga kaiyuhan sa tanang mga balatian. Katong adunay mga problema sa legal nga mapamaagi, atag ikasulbaran na hustisya kalinaw kausay, ikaw mga panalangin sa matagusan. Katong mga kaigsunan ginong Diyos, nga on process pang pagkinabuhi, on process pang pag-alaga, ning mapanahon na panalanginan mo ginong Diyos, nga magmadasigon ang matagusan, magmalipayon ang matagusan, diha sa pag-alagad diha kanina. Laykon ikaw sa katapusan, isan sa tanang makaparintihan, sa mga kaigsunan, mga Mira family, diha Miss family, panalanginan mo silang tanan. Isan asa silang dapitan ni mapanahuna, panalanginan mo ang tanang pagadapatan sila mga kamot. Ihatag mo kanila ang mga panalangin labaw sa tanan, nga ang mga pulong ni mapanahon nga ilang nadunggan. Ikaw mga panalangin ginong Diyos, hatagan mo kanunay nga din adunay katumanan ang mga pulong ug madawat nila labaw sa tanan ang kaluwasan nga imong gitagana sa tanan nga mga katawhan. Pasalamatan ikaw, pasidunggan ikaw. Dahil lamang kanimo ang tinuod nga kabulahanan. Dahil lamang kanimo ang tinuod nga kalauman sa kinabuhi. Busa pasidunggan ikaw, pasalamatan ikaw ng mga orasan. Imo ang kahimayan kadungganan. Amo makaigsunan nga mga FW na sila nagkapaningkamot ng mga orasan. Dali wala man naglahi man ang among mga oras sa among nahimutangan. Apa ni mga oras sa Ginoo Dios. Nagkahiusang matag-usa sa mong kasing-kasing nga lagaron simbahon kaning maorasa nga amo kang pasidunggan. Tabangan mo ang tanan, buligan mo ang mga tausa.
uban na sa kabuntagon, ang uban na sa kodtuhon, ang uban na sa kahaponon, ang uban na sa kagabion, ning maoras sa Ginundos, magapamuhat ka tungod sa imong gamhanan nga. Pasalamatan ikaw, pasidunggan ikaw, imo ang kamian kadungganan sa walay katapusan. Pinagi sa imong gamhanan ngalan sa ngalan ni Jesus. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, dalay ko na itong Ginoo. Salamat ni maoras sa iyong kabuntagon. Ang Ginoo magapanalangin sa tanan ng mga listeners, viewers, gani mapanahon na kanunay usab nagkasunod niya itong mulaton. Ang Ginoo magapanalangin sa matag usaw katungwalan ato ma-acknowledge ang tanan ng mga messages tungod kanang hide na sa mga daghan nga mga messages. Salamat nga ang Dios na sayad nga kanunay anak kamo kanunay nagkasunod niya itong mulaton. Panalanginan kamong tanan, panalangin kitang tanan sa atong buhigyan Dios. Og ni maoras sa makagsunod uban sa atong programa direktor nga kanunay usab nagapaningkamot alang sa palapad din itong mulaton ang Ginoo magapanalangin kang brother John Marong Gamlot panalangin kanunay sa Dios. Og ni mga oras sa makagsunan nato na sa pagdadon ang usa ka malipayon ug mabugnaong kabuntagon pinagi sa ngalan sa atong